Mayong hapon, mga igsoon. Niining katapusang adlaw sa atong pagnubena kang San Ezekiel Moreno, atong pasalamatan ang Ginoo sa mga grasya nga iyang ibuubo kanato sa matag adlaw ug sa iyang pagpanalipod kanato sa mga katalagman. Ug gilakip nato sa atong pag-ampo pinaagi sa pangaliya sa atong mahal nga patron ug sa atong langitnong inahan, si Nuestra Señora de la Salud ug si inahan sa kahupayan. Ang kaayuhan sa mga masakiton, labi na katong nataptan sa COVID-19 ug mga tawo nga nag-anto sa nagkalain-laing sakit, labi na ang mga miyembro sa atong community, si Sister Debbie, ug kaayuhan sa lawas ni Binabenturada ug sa mga nagsubay ni ining atong live streaming sa Novena Mass. Ug ato usab pangayoon ang kalinaw sa tibuok kalibutan ug ang proteksyon sa atong mga kaparian sa diocese, labi na gayud ang mga kaparian nining atong parokya. Ug alang usab sa tanang kalag sa atong mga igsoon nga naguna na kanato, labi na gayud ang mga igsoon sa atong community ug ang atong mga mahal sa kinabuhi ug ang mga kalag nga hinikalimtan. Manindog palihog atong kantahon ng O Birhen Maria. O Birhen Maria, igapo mo kami sa mga panulay, panlabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Danagan mo kami sa oras sa ikamatay, panlabanan mo kami. Ave, Ave, Ave sa ngalan sa mahal, sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Nagato ako sa Dios nga mahan, mga gahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesus Kristo iyang anak mabugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsan sa mga minatay, sa ikatulo kaadlaw na banhaw, misaka sa langit og nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi og sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Amahan namo, anak sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa manang kasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Inunuan, luwas sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo na kanimo,
Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa katuigan nga walay katapusan. Amen. Karon atong pamalandungan ang mga misteryo sa kasakit. Ang unang misteryo sa kasakit mao ang pag-ampo sa Ginoo sa tanaman sa Getsemani. Amahan namo anak sa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang galano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylo a kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwas sa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylo a kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno.
ug dalang tanang kalagad to sa langit, labi na katong nakinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Ang ikaduhang misteryo sa kasakit, mao ang pag-aid ug paghampak sa atong Ginoong Hesus Kristo diha sa haligi nga bato. Amahan namo anaa ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ng imong pagbuot, dini sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwas sa kami sa daotan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mababaye nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa takna sa mong kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mababaye nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa takna sa mong kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mababaye nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa takna sa mong kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mababaye nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa takna sa mong kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mababaye nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa takna sa mong kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mababaye nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa takna sa mong kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mababaye nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa takna sa mong kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mababaye nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa takna sa mong kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mababaye nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa takna sa mong kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mababaye nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya, Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa takna sa mong kamatayon. Amen. Himaya, samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kangturan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Huwag ganantan ng kalag na to sa langit, labi na katong nakinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Ay katulong misteryo sa kasakit, mao ang pagpurong-purong sa atong Ginoong Hesukristo sa purong-purong at tunokon. Amahan namo, anaa ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylo kami sa among mga sala,
Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, og dili mo kami itugyan sa panulay. Inunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylo-a kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Ug dalan tanang kalag ngadto sa langit. Labi na kadto na kinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Ang ikaupat nga misteryo sa kasakit mao ang pagpas-an sa atong Ginoong Hesus Kristo sa krus. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa daotan. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa takna sa mong kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala,
karon ug sa takna sa mong kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mababay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa takna sa mong kamatayon. Amen. Magmaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mababay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa takna sa mong kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mababay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa takna sa mong kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mababay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa takna sa mong kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mababay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa takna sa mong kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mababay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa takna sa mong kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mababay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa takna sa mong kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mababay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya, Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa takna sa mong kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kangturan. Amen. O Hesus ko, pasaylo-a kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Ug dalan tanang kalag ngadto sa langit, labi na kadto nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Ang ikalimang misteryo sa kasakit mao ang pagkamatay sa atong Ginoong Hesukristo sa krus. Amahan namo anaa ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa manakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunoa, luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa mong kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa mong kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa mong kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala,
karon og sa oras sa mong kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa mong kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa mong kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa mong kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa mong kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa mong kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa mong kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon og sa gihapon ug sa katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dadan tanang kalag ngadto sa langit, labi na kato na kinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Maghimaya ka, Reyna, inahan sa kaluoy, kinabuhi o kinatamis. Ikaw ang gilauman namo, maghimaya ka, nagpanawag kami kanimo, ang mga ginginla na anak ni Eva. Nagpangupaw kami, nagaagulo, o nagailak kami dinhining walog sa mga luha. Busa among magalampo, ilingi mo kanamo ang imong mga matang maluloyon. Ug kun ubos na kining paghingilin, ipakita mo kanamo ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. O maaghop, o maluloyon, o matamis nga Birhen Maria. Iampo mo kami, Santa nga inahan sa Dios. Aron mahimo kaming takos sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. O Dios, kansang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw, giluwas mo kami ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Itugot nang amuyo kami, uban sa pangagpalandong sa mga misteryo sa Santos nga Rosario, sa mahal nga Birhen Maria. Amauntang maangkon o mahuptan ang magisaad niini, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Diyos nung palabang mag-uban ka nato sa kanunay. Amen. Ang tanang kalag sa mga namatay, makabaton o kalinaw, pinaagi sa kaluoy sa Diyos. Amen. Ang Diyos makaagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo, mukunsad na rika nato o magpabilin uban ka nato sa kanunay. Amen. Lubena sa ikasyam na Adlaw. Mahigugmaong Amahan, mapaubsanon ako nga nag-ampo, nga imuuntang pasayloon ang tananakong mga sala, ug tagaan og mabaskog nga kabuton sa pagbag-o sa akong kinabuhi, ug pagpadayon diha sa imong panghinaglaay, ug nga pinaagi sa pangaliya ni San Ezekiel. Mutubo unta ako diha sa Santos nga pag-alagad kanimo. Ug sa kanunay, magpabilin na matinumanon sa tanan akong katungdanan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagpamalandong. Giluwas kita ni Kristo, pinaagi sa iyang pag-antos. Pinaagi sa iyang hingpit nga kinabuhi, giinom ni San Ezekiel Moreno ang kalis sa kasakit. Kapin sa usa ka tuig na sinati niya ang hilabihang kasakit sa lawas, tungod sa kanser sa iyang lingagngag o ilong.
iya kining giantos sa katingalahang kaisog ug kabayanihon sama sa usa ka santos. Atong isunod ang mubo nga pagpamalandong. Itang tanan, mahigugmaong amahan, tabangi kami sa among kinahanglanon ug itugot nga makapulos kini sa among kalinisan aron sa hinay-hinay maisama kami kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug karon pangayo ang grasya nga buot mong madawat, pinaagi ni ining nobena. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ng imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo a kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa luwas sa kami sa daotan. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mababay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa takna sa mong kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ngayon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa hantu, sa kanturan. Amen. San Ezequiel Moreno, iampo mo kami. Katapusang pag-ampo. Dios, among Amahan, gihatag mo kanamo si San Ezequiel, isip patinud-anon nga magwawali sa imong ebanghelyo, ug usa ka nungganang pari sa imong simbahan. Pinaagi sa iyang gamhan ng pag-ampo, tabangi kami, aron makaalagad kami kanimo sa tibuok namong kasing-kasing, isip tinuod ng mga saksi sa Kristohanong pagtuo ug panginabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Pahibalo, ugma sa atong kapistahan ni San Ezequiel, wala kita'y prosesyon. Noon, doon na kita'y exposition o the Blessed Sacrament. So natay Holy Hour, ugma, magsugod sa alas 5 sa hapon. Ug naapod kita'y box diha sa may entrance. Pwede na ito ihulog ng atong mga intentions para kang San Ezequiel. O nga ito ang mga halat. Salamat. Pamisa alang sa kalag nila ni Crescencio Jr., Neil, Ferna, ug sa tanang mga kalag sa purgatorio. Alang usab sa kalag ni Roxanne Lumapak, offered by Lumapak Family. Misa pasalamat sa ika-43 nga tuig nga natawhan ni Lelis Felizarta. Og mahatagan siya pa og daghan nga mga katuigan og sa tanang grasya nga iyahang nadawat. Pamisa sa tanan og alang usab ni Santo Tomas and Santo Niño sa tanang santos, offered by Malindi Pakanya. Alang sa kalag ni Mario Dijos Pakanya, offered by Malindi Pakanya. Sa mga kalag ni Cristi Tuta, Leon, Rosalia, Arsenio, Nicolas, Victorino, Sosima, Benjamin,
Timoteo, Jose, Filomino, Generoso, Tomas, Fernando, offered by Uyaw Felisa. Pamisa sa kalag sa adlaw na tawhan ni Lauro Orio, offered by Cynthia Cabrera. Pamisa sa kalag palihog lang no kanang palihog og unsay iklaro lang unsay intention ani ha kay duple ni siya alang kang Lauro Orio pero souls man ni pero anong kalagman palihog lang og klaro og unsay intention. Pasalamat sa tanang grasya nga nadawat sa maayong panglawas ang nagpamisa Bridget Lima. Pamisa sa mga kalag nila ni Misho, Erlinda, Edelberta, Luciano, ang nagpamisa Lima family. Misa pasalamat sa grasya nga nadawat og sa maayong panglawas. Misa pasalamat ni Mama Mary, Senyor Santo Niño, Pedro Kalungsod, Senyor San Roque, Senyor San Miguel, Arcangel, ug kang Padre Kamumot. Pamisa sa kalag ni Figapita, Juliana, Orgot, Silveria, Petra, Pelis, Ranulfo, Minda, Boy, Aying, Gelper, Densho, Franklin, Felix, Mardi, Riboy, Kenneth, Arnel, Tuyax, Midios, Teodorica, Bernardo, Tuton, Minda, Anching, Suzette, Pesing, Jorbel, Banging, Romy, ugang tanan kalag sa Purgatorio, offered by Erwin Albarico. Alang usab sa kalag ni Edgar Acuña, offered by Yolanda Dungog. Alang usab sa kalag ni Rodrigo, Roberto, Remedios, Timoteo, Sofronia, Selfa, Salvacion, Dimas, Warlita, Ronald, Vito, and Margarita. Offered by Gina Haka. Alang usab sa kalag ni Alfredo Yap Buzon, Vicente, Rita, Arnold, Merla, Patrocinio, Nita, Catalino, Lydia, Gumersinda, Junior, Nora, Cleofas, Julian, Rafael, Senior, and Anacorita. Offered by Mr. and Mrs. Imon Buzon. Kalag ni Jose, Vicente Senior, Vicente Junior, Bernardino, Herminia, Eduardo, Evelyn, Julio, Marcela, Fernando Senior, Filomena, Gregorio, Filomena Tangaro, Angel Senior, Angel Junior, Silvestre, ang nagpamisa, Mr. and Mrs. Edmond Buzon. Og alang usab sa kalag nila ni Brenda, Rigoberto, Yolalia, Jaime, Alma, Martin, Ition, Rosario, Francisco, Abondio, Carmelita, Rosita, Erlinda, Quirino, Venerando, Conciso, Dorothea, Francisco, Rogelio, Adventino, Nestor, Marcelina, Teofesto, Celia, Victoria, Jericho, and Loradel. And all souls in purgatory and forgotten ones. Offered by Mr. and Mrs. Edmond Buzon. Sa kalag ni Belen Lopez, offered by Edita Fernandez. Mass petition for the approval of the U.S. government of the employment claims, offered by Evangeline Supapu. And for the souls of Alfredo Yabuzon, Rosita Yabuzon, Jose Potasio Gomez Caberti, offered by Yabuzon and Caberti family. And for the soul of Fausta Gabato, offered by Dolly Cabrera.
And for the souls of Eufemio, Fabiola, Liberato, Fe, Crescente, Jake, Rogelio, Juvencio, Roleto, Juan. And for the healing of the family tree of Juan and Placida Valmores, offered by Raquel and Fabiolita Valmores and family. And mass intention for good health, guidance, and protection of Rael Valmores, offered by Jane and Farah Mae Valmores. Thank you.
The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold, the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Kalihog manindog. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mayong gabi sa tanan. Mayong gabi, Father. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon, nga nakalapas ako og dako yamot sa hunahuna sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel og mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa tong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Thank you.
magampo kita. O Dios, itugot nga mahingugma kami kanimo diha sa tanang mga butang ug labaw sa tanan aron makadangat kami sa dili makita nga mga kalipay nga imong gitagana alang sa mahingugma kanimo kadtong kalipay nga labaw sa tanan nga among gipaabot. Kinamong gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod palihog. Pagbasa gikan sa basahon ni propeta Ezekiel. Nagingon ang Ginoo kanako, tao, ingna ang pangulo sa Tero nga nagingon ang Ginoong Dios. Garbuso ka ug miingon, ako usa ka Dios ug naglingkod ako sa trono sa mga Dios. Taliwala sa kadagatan, apan tawo ka lamang. Bisan tuod nagpakamaalamon ka daw Dios, nagtuo ka nga mas maalamon ka kay kang Daniel. Ug nga walay butang natago gikan kanimo, pinaagi sa imong kaalam ug sa labutan. Nadato ka og nakatigom og daghang bulawan og plata, pinaagi usab sa imong pagkamaayong mamatigayon. Midugang kagkadato og tungod niini nagarbuso ka. Busa nagingon ako ang Ginoong Dios, kay maalamon ka man kaha daos Dios, ipasulong ko ikaw sa mga langyaw sa nasod nga bangis kaayo. Bakyawon nila ang ilang espada batok sa imong kaalam aron mawagtang ang imong katahom. Itambog ka nila sa kahiladman ug mamatay ka taliwala sa kadagatan. Tan-awon ta kun moingon ka balang gihapon, ako usa ka Dios. Sa atubangan sa mupatay kanimo, mamatay ka sama sa iro. Sa kamot sa mga langyaw nga wala mo tuo sa Dios, ako ang Ginoong Dios, naghatag sa mando. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Ako mao ang magpahamtang sa kamatayon ug ang muhatag sa kinabuhi. Ako mao ang magpahamtang sa kamatayon ug ang muhatag sa kinabuhi. Moingon unta ako, tapuson ko sila ug papason ko ang ilang ngalan sa handumanan sa mga tao kun wala pa ako mahadlok sa pangandak sa ilang mga kaaway. Mahadlok nga kining mga kaaway magpasigarbo nga masaypanon. Ako mao ang magpahamtang sa kamatayon ug ang muhatag sa kinabuhi. Ang among kaugalingong kamot maoy nakapadaog, walay labot ang Ginoo niini. Kay mga tao sila nga walay pangisip, wala sila'y mga salabutan. Ako mao ang magpahamtang sa kamatayon ug ang muhatag sa kinabuhi. Unsaon gud pagbuntog sa usa ka tawo ug usa ka libo, ug pagpadagan sa duruha ka tawo ug napulo ka libo. Gawas nga kini tungod kay ang ilang bato nagbaligya kanila ug ang Ginoo mitugyan kanila. Ako mao ang magpahamtang sa kamatayon ug ang muhatag sa kinabuhi. Haduol na ang adlaw sa ilang kalaglagan ug dili na madugay ang ilang kamatayon. Sa walay duha-duha ang Ginoo magbuhat ug katarong ngadto sa iyang katawhan sa iyang mga alagad maugayod siya. Ako mao ang magpahamtang sa kamatayon ug ang muhatag sa kinabuhi. Palihog manindog. Hallelujah.
manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, sultihan ko kamo nga malisod kaayo sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa langit. Sultihan ko pa kamo, mas lisod pagayod sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios kaysa usa ka kamelyo paglusot sa lungag sa dagom. Sa pagkanungog niini sa mga tinun-an, nahibulong sila pag-ayo. Busa nangutana sila. Nan, kinsa raman di ay ang maluwas? Si Jesus mitutok kanila og mitubag, kini dili mahimo sa tao, apan mahimo sa Dios ang tanang butang. Unya mingon si Pedro, Ginoo, among gibyan ang tanan og misunod kami kanimo. Unsa may among mapaabot? Si Jesus mingon kanila, isulti ko kini kaninyo. Iniglingkod unya sa anak sa tao siyang mahimayaong trono diha sa bagong kalibutan. Kamong napulog duha katinun-an, mulingkod usab sa mga trono aron paghukom sa napulog duha kabanay sa Israel. Ug ang tanan nga mibiyag balay, mga igsuon, amahan, inahan, mga anak o mga uma tungod kanako, makadawat og labaw sa usa ka gatos kapilo ug hatagan pagyod siyag kinabuhing dayon. Apan daghan nga karon naguna maulahi ug daghan nga karon naulahi mahiuna. Maigsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo, manglingkod paliho. Once again, mayong gabi sa tanan. Nice to see you again. Tagaan sa inyong mga pahiyom, ang inyong mga nagkalagyo na mga tupad. Okay. No, basig di makita, makita man sa mga mata ninyo na nagpahiyom mo. No? Now, today's gospel, no? Very intriguing. Kaya nga naman, nakabuhi og storya atong Ginoo, ingon siya nga, maglisod og sulod ang mga dato sa gingharian sa langit. Siguro makaingon o bang tao, good, wala mi kwarta, so makasulod mi sa langit, no? No, it's not that, my dear friends. When we speak of dato o rich, sabot pa sabot ni Jesus Christ, is not about status quo. Is not about financial status sa itong kinabuhi. Ang pag-ingon niyang dato is more on the status of our attitude and the status of our heart towards Jesus Christ. So, importante kayo na. Mabitaw na nga, naiuban makiingong tag, ah, okay man ko. Di man ko dato. O man ko'y kwarta, so makasulod ko. So, okay ba ni mo nga wala kay kwarta? Butang tag di ka dato financially, pero nagpatuyang rapog ka sa imuhang kinabuhi. Do you think maadto ka sa langit? Of course, dili na umao, no? That's why ambot pasabot ani sa Ginoo is the status of our heart, the status of our soul sa atong attitude. Now, una, status of our heart. First is our desire, no? Namugod tayo ato ang desire o temptation nga ang attitude nato murag dato to desire more. Nabahala bitaw na anatay mga butang sa tong kinabuhi, di gapon ta kontento. We want more. That's why naay kasabihan, no, that the resources in the world enough para sa tuang needs, pero kulang gapon sa tuang greed. And it's true, my dear friends. I remember bata pa ko, no, ginatudloan ng mga gurutana, no, murag I think nakabalutan yung story. Na usa ka iro, gadala sa siyang dako nga bukog, no? Then, pagsubay niya dito sa usa ka bridge na may tubig sa ubos, nakakita siya siyang reflection sa tubig nga usa pod ka iro, of course, na naay bukog. Katong iro, ah,
ganahan siya nga kwaon to ang bukog dito sa tubig na refleksyon niya ning paghot siya para iyang hadloko ng iro. The moment ang iro pag-open sa iyang mouth, unsa ni tabo, of course, nahulog ang bukog. Wala na nun siya'y naiyaha. And sometimes, my dear friends, ning ana ta, because of our greed, di nun ta makasulod sa gingharian sa langit. Because it is always, no, the reminder of us sa tuang Ginoo, no, sa man kalimtan atong kinabuhi, kalimtan ang atuang kaugalingon, take up our cross and follow Him. The moment we think more of ourselves and less sa ubang tao, mura tag dato, maglisod tag sulod sa gingharian sa langit. Again, klaro na siya. Second point sa usa ka dato sa attitude, ha? Kung dato mangudta sa attitude sa usa ka dato, secure ta because we have everything. Nakay kwarta. Mga dato, dagko kayo na og mga security, dagko kayo na sila og mga gitawag na itong haligi. No? Magayon tag, I'm so safe. Secure ko kayo na ako'y mga ning-ane. Ningon ang Ginoo, no, you're not secure. Even in your money, even sa imong security, sa imong balay, dili na makaluwas sa imong kinabuhi. Daghan man siguro tag mga nabalan, mga powerful na mga tao, mga dato na mga tao, pero namatay man gyapon sila. No? That's why security, actually, my dear friends, gustong ipaabot sa Ginoo that our security should be dito sa Ginoo. Dili sa kwarta, dili sa tong bahandi, dili sa tong authority, dili sa tong power, not even in our work. Kay later on, mawala rana. Muningon ng Ginoo, put your security and trust sa iya ha. Kay siya ang nakakita sa tanan sa tong kinabuhi. That's why, my dear friends, kung ningana na hitabo, makaingon ta, just like St. Peter, ingon siya, kung ningana na lang Ginoo, kalisod. Unsaon na namo pagsulod sa gingharian sa langit. Ningon ang Ginoo, ayaw kahadlok. Sa tao, imposible. Pero sa Ginoo, posible. There's nothing impossible sa Ginoo. That's why kung naka-attach lang ta sa itong Ginoo nga si Jesus Christ, there's nothing, there's no impossible na maabot kita sa gingharian sa langit. And you know, don't you worry, my dear friends. Muni atong nilis dan sa itong kinabuhi. Because as Christians, wala tagipromisahan sa Ginoo og bahandi. Wala tagipromisahan sa Ginoo og power and authority. Wala tagipromisahan sa Ginoo nga madato ta. Unsa gipromisa niya sa tuwa, magkalisod ta, mag-sacrifice ta. But don't worry, kay nga naman, yang gisulti karon. The best reward ay ang ihatag sa tuwa ang kinabuhi nga dayon. Life with Jesus Christ in heaven. Muna niingon ang Ginoo, ayaw sayangi inyong kinabuhi dire sa kalibutan sa inyong kinabuhi dito sa langit. Always think of your life, your future dito sa langit, dili lang inyong kinabuhi dire sa kalibutan. In that place, my dear friends, we become rich in the eyes of God, not rich in the eyes of persons. Amen. Palihog manindog. Mag-ampo kita sa Dios, puno ang pagsalig sa iyang gugma, o sa matagpag-ampo, muingon kita. Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan mamahimong buhing saksi sa mga pagtulunan ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang atong nasud ilikay sa Dios sa mga katalagman ug sa kadautan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan nining COVID-19 virus, makabatuna ug hingpit nga kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabatun kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami.
nga ang mga nangamatay na makatagamtam sa himaya ni Kristo dito sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoodungga kami. Ginoong Dios namo dungga ang mga pagampo sa imong katawhan, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod palihog. Palihog manindog. Maigsoon, pag-ampo kamo aron ang ako ag inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata ang among sakripisyo, Ginoo, nga maoy panagbayluay sa mga gasa, pinagi sa paghalad namo sa mga gasa nga imong hinatag. Makadawat unta kami sa gasa sa imong kaugalingon, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw inyo mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay pinaagi si imong hinigugmang anak imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo. Ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Oh,
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuboran sa tanang kasantos, ipadalay mong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesus Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag nini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og Panginoom kamong atanan gikan niini, kay kini mao ang kalis akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mo balikanhi. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francis among Santo Papa, ni Jose among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong, kaluoy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos na nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon ug amo ikaw nga mayaon, pinagi ni Hesus Kristo ang imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagaw nga mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug gimaya hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manindo. Gitudloan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong Amahan ug busa mangahas kita sa pag-ingon. Oh,
Mangayo kami kanimo ginungay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hadagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi o hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ipakita ta ang pag-inig suunay. Peace be with you. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Sulod sa akong kalat. Sanglit niining yugtua, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramentuhanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka na uban ka na ko. Ug iusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako, mahimulag ka niyo. Amen. Oh,
nindog? Mag-ampo kita. O Diyos nga maluluyon, pinagi nining sakramento, gihiusa mo kami kang Kristo. Sa pagpaningkamot namo, pagpakahimo nga mas mahisama kaniya, itugot nga makaambit kami sa iyang himaya diha sa langit. Kiniamong gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mangluhod palihog. Oratio Imperata, batok sa COVID-19. O Diyos, Diyos among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, nga unta panalipdan mo kami, batok nining hulga sa COVID-19, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi o daghan ang naapektuhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya, alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya nining maong virus ug sa pagpakgang sa pagpuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug landagi ang mga unahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa puangod. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasunong pangagamhanan ug pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya. Nangaliyo po usab kami alang kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga ninginhanglan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagpuyo ug naghari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyano, iampo mo kami. Maria Berhen sa kahupayan, iampo mo kami. Nuestra Señora de la Salud, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Ezekiel Moreno, iampo mo kami. Palihog manindog. Ang Ginoo mana kaninyo. Mana usab kanimo. Ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo mokunsa dunta kaninyo magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Tapos na tong misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Soon.